unya ka lang gamay nga naa nimo imo pag yung ihatag sa uban mao nay pinakadali nga paagi aron lunuron nimo ang imong kaugalingon. But aslang ko ba? Di ba dyan na tumataw sa tungginika na do mga kaliwat? Masahe manggut kikinhanglad kayo na kuang kwarta pero naamag sila nag-expect. Well, kung naa kay sobra, mas maayo gid unta kung makatabang kanila. Pero kung kana ra ginaan nimo, unya imo pag yung ihatag sa imong mga kaliwat. Unya feeling nimo murag obligado na ka. Unya mura na kang napugos bisag dili nakaganahan. Unya kung wala kay ihatag nila mga suko pagud sila nimo. Aw binuang na. Dili mo gud yung ana ka komplikado ang kalibutan, brother. Unaha sa na imong kaugalingon, tabangi sa na imong kaugalingon, una ka mo tabang sa uban. It will be a good thing kung kaya nimo tabangan ang imong isig katawo. Pero kung ikaw mismo naglisod pa ka, ikaw mismo nalunod pa ka, unya ka lang gamay nga naa nimo, imo pag yung ihatag sa uban, mao nay pinakadali nga paagi aron lunuron nimo ang imong kaugalingon.